Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Tawagan na lang ko sa pangalang Jane. Dili na ako tinuod nga pangalan. Naaghat ko sa pagpadala sa ining akong sularan tungod ni adtong sender ninyo nga nag-share sa sama ining problema ha. Kabahin pud kini sa kumbana mga idol sa iyahang pagluib nako. Nagsugod kini ni adtong nasakpan ko siya. Dihang usa ka adlaw ana nananghid siya nako nga moadto kuno sa iyang kauban sa trabaho. Apan 7 hours naman ang nilabay. Wa pa magyapon na uli sinuli. Asa man ka to siya? Tawagan po, dili mo tubag. Pastilan po ning tawhana, uy. Nagkulismuot lagi ng naong ni mo. Ay, naglagot ko bayot. Gabiin na lang, wa pa ginaulis nuli. Nabo na ang siya duty karon. Wala, pero nag-invite daw tong kauban niya sa trabaho. Sure, John, nga kauban sa trabaho. Maumay iyang giingon ako. Hinaot maunta. Unsa ko nang pagkasulti ha? Char lang guday, oy. Sige, mulahos na kus amuang. Bye. Asa magyud tong tawhana, uy? Ano dili man siya mutubag tawagan? Maayo kay nakatultol pa ka pa uli. Ay, importante, nauli ko. Nauli ka lagi. Pero nga nang wala dyan mo tubagang ako ang tawag ka gani ha? Kapila ko na nawag ni mo. Samok. Katugon ako. Tingin yung ka ni siya gikan ay. Karoon kayo ng katog ni mo. Hilingon ko magiging imong cellphone ba? Kuya Totoy, og Lola Hubag. Suya gyud kaayo ko sa kumbana that time. Kay lagi, kapilakot ko na nawag niya, pero wa ko niya tubaga. Kung wala lay batang gadede na ako, siguro, giapas na nako siya. Og sa iyang pag-uli mga idol, ako yung gitanaw ang iyang cellphone. Og didto, maugyo ni sugat sa akong pananaw ang mga pictures nila sa usa ka babae, sulod sa usa ka kwarto. Nag-lodge di nga kumbana uban ni adtong maong babay mga idol. Sakita lagi in town sa akong gibati. Kana bang murag giduslak-duslak ang akong kasing-kasing o gudsilyo. Nautsam ng dagway ni mo diha. Niya tatubag na si Gracia, oh. Asa ko dapita nagkuwang nimo? Unsa? Nganong kinahanglang magluib ka pa man? Ha? Unsa ko nagipanulti ni mo? Ayaw na pagpabuang-buang pa din ha. Kay kabalo kong nag-lodge mo sa imong babae. Ha? Nakabalo ka ga? Ga? Gipanggata ka. Halos dili ganita ka paliho kung diri sa balay. Kay palanggata ka. Atimado ta ka. Pero nga naman, nganong kinahanglan pa mangyumugabas ka sa laing babae. Ga, hubog magugo ato ba? Wala ko kabalo. Unsa kong gibuhat atong tungura. Wala ka kabalo? Pero nakatuod ka mo adto sa lodge, ha? Sorry ga. Prosti man to ba? Igo mami, naggabas ato. 3 rounds, pagkahuman, wa na. Nibayad ako. Nya, niuli na. Di ako nga imong asawa. O, pangit ko. Pero katong babae nga imong kauban, mas pangit pa to siya na ako. Ga, sorry na lagi. Hindi na mausab. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Sakita kaayo sa kong gibati that time. Kanabang naglibog ko kung unsa magikuwang sa ako 24 pa lang man ko mga idol. Unya nga kumbana, 38. Bata pa man unta ko, pero nga nung nangita naman siya glaing babae. Ug dungag sa kong problema mga idol. Kay sama atong milabay ninyong sender.
Gapangatoy pud ang akong kinatao. Katul kaayong akong puwerta mga idol. Mag 5 months ko na ning ginabati. Maunang maglisod yung kong pasaylo sa kumbana. Nagsige naman nagpangagho diya gawi. Ayaw pagbuot na ko. Sorry na gud ka. Karos amo ko nimo pasayloon taon. Nagtukang ina na lang kadali magpasaylo. Masuko ka magkanig mo lambing ko sa imo ha? Dili na po ka mong gabas ako Pero sa prosty, ganahan kayo ka. Tiaw mo na, maka 3 rounds mo. Unya makakwarta pa siya. Kalimti na gunaga. Kalimtan? Ambot lang yun nuli. Dili ko sure kung kaya ko bang kalimtan ang imong gibuhat sa ako Ga. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Ang akong bana, gasige ra gyud og pangayog pasaylo nako. Nagluhod-luhod pa gani siya mga idol, aron lagi ako ng pasayloon. Pero di man gid mawala nako ang kalagot, kay tiaw mo na. 7K daw tanan ang nahatag niya sa maong prosty. Kasayang niya atong maong kantidad. Unya ako dire, stress kaayo. Permirang maglabad ang akong ulo mga idol. Maong palihog, tambagiin taon ko ninyo sa angay kong paghabuhaton. Angay ko bang pasayloon ang akong bana? Kaysa pagkakaron, lamig jud kaayong maghikog mga idol. Daghan kaayong salamat sa paghatag ug pagtagad ning akong suwat. Ang inyong letter sender, Jane. Maing hapon sa tuang letter sender nga si Jane. Maing hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha Kuya Totoy ug nimo po my loves ka bisyo. Arita karon sa tuang letter sender nga si Inday Jane nga na-encourage pod nga ipadala ning iyang suliran kay same kaayo ni sa tuang sender nga last week ba to or last week katong si Maylin ba to yung pangalan kung wa ko masayop. Kung di mo mapasaylo karong bulana, hulatahan tud sunod tuig. Nga naman di ay. Kung ready siyang makahulat gyud. Kanang patient siya ba? Kanang kaya niyang hulaton kang kapasaylo. Wala problema. Ayaw ipugos sa iyahang ihatag ni mo yung pagpasaylo. Gumikan kay nakasala man po siya. Di wala? Mao man. At least wala nimo siya palayasa, diha pa lang dapat maging thankful na siya nimo. Ug regarding sa pagpasaylo, proseso man na siya. Lisod man kayo magpasaylo nga gauban mo dias balay unya ang imuhang kasing-kasing in pain pa ba? Galagot pa kay kaniya. Ingna siya nga gusto kag pasaylo, trabahoa, i-40. Yes, walay problema. Kanang kuan kayo ni, kanang dako kayo ning pasalamat si mo ba nang gidawat nimo siya pero wa pa'y pagpasaylo. Gidawat nagbalik ba pero ikaw, syempre sawa padayon gyapon nimo ang pagpangitag kuan diya kanang ebidensya. Nga gabuhat pa ba siya, imo siyang i-remind permente, nga ang imong pamilya gamahal sa imuha, akong asawa, kinahanglan sa imong presensya, di ba la? Yes, pero siguro naagid siya gipangita day nga wala diya sa imuha. Aw alam na kayo, kasagaran mga laki, gabas yun na. Siguro gusto na siya tagpila ka rounds day, kanang magka palot-palot yun ang iyaha ba, mao siguro na iyang gusto mo, nang ganahan siya o kanang babaeng bayaran, kay nga no, mo trabaho man yun, lipayon man yun siya taman, kay what is na may bayad. Yakan pa na mo day, yak-i taga-adlaw. Kani. Sige, hamal. Siya raw mangita pa naglain. Ana mo ginang kinabuhi man nagtiayon usahay dili mo cooperate gumikan kay naay gibati nga di maayo sa lawas, ga-adjust pa, so ikaw mo sabot jud ka. Pero in your case lahi man, nagkulang na ganay siya sa imo ngano dito pa man sa lain ihatag. Sige lang, samtang kaya pa nimo motong, samtang kaya pa nimo masabot. Mao na usa sa mga butang nga mapasalamaton ang mga bana gumikan kay ang mga asawa, taas og pasensya. Grabe mo otong. Kita po mga bana atong balusan ang ilhang kaayo. Atong balusan ang ilhang kakapoy sa tibok adlaw. Rimitan nato silang tarong, muli ta natay pasalubong dili man mahalon. Ginagbay lang. Para ma-surprise po sila ba? Di ba la? Mauman oy pila ragoy kalipay sa asawa, mga ginagmayng rewards sa iyang pag-atiman diha nimo, sa pag-atiman sa mga bata, bisa naman lang gani sa pag-appreciate. Affirmation, ang mga asawa mo tolerate na, muantos na, musabot. Pero kung maupos na pod ang pailob sa asawa, matinga na lang ka, di na magyaw-yaw, maghilom-hilom na, was na pake. Kabahan ka na.
Kay once nga inana na imuhang asawa, maglisod na kagwinbak ana saya ha. Meaning gibuhat na niya tanan para isave kung unsay naan ninyo. Kaso, wa nimo gipahalagahan. Yes, ilaag na to kada Domingo o Sabado, weekend or na special occasions, di na to kalimtan, palag makautang-utang. Importante, happy mo sa inyong panag-uban. Salamat sa imong pagsalig, letter sender sa itong programa. Ikaw, kabisyo, pwede ka magpadagsuwat, ay kaulaw. Kay IPM, Lola Hubag Love Radio. Ako, IPM po ko, Kuya Totoy Love Radio Davao o ang Love Radio Davao page. Hulat mi sa inyong mga kasaysayan kinabuhi. Ay kalimot, kabisyo, like, share, follow, o support sa tuwang social media accounts. Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao o Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.